Idimulis ko ni. Idimulis! Bisan pag magdala kag bulldozer. Unsa man na? Te, unsa gyud problema nimo te? Sarge, nadili mo bayad ba? Rinta sa balay. Ayay ka. Kinsa man na te? Kato mga nano, Sarge. Sige te, akong storyahon na. Dili lang ka. Hoy, pamayad na mo! Unsa na? Naa si Sarge! Unsa may na kung naa si Sarge? Basi gisugo na sa tag-iya ba? Paana na! Ayo. Ayo. Way tao! Kamaayo nimo unsa di ka tao? Abre sa portahan be. Magstorya ta ninyo. Wala tao dire! Wala tao dire! Ay ra ko buang-buang nga be. Dili jud ta mo gawas. Maningil na po na siguro sa balay. Da, wa makay tao. Dungog kang tingog oh. Dili to kami! Baga jud na ang tubag pa. Abre na ko ninyo be. Unsa gyud ay tuyo nimo? Dili ba? Maningil ang tagian ng boarding house ba? Nganong magapel-apel man ka? Paana ka! Nireklamo tag-iya. Unong kabulan na mo kabayad. Ha? Wala may kwarta! Uy, way kwarta, grabe inom oh. Di man na mo ah! Sarge, ang iyo ami be? Ayay ka, unong kabulan naman eh. Wa mo maluis tag-iya. Sarge, wag yun may kabayad ba? Ay mo si paluy-luoy ba? Pamayad mo ba? Gusto ka kubot? Sumba kayo na lang nato ni! Saan? Di mo manghawa dire? Asag lang ka daw! Idimulis ko ni. Idimulis! Bisan pag magdala kag bulldozer. Bulldozer? Pasay man lagi ka! Ayo! Nibalik! Abre! Unsa man na?